Human sa Pasko ug pagsugat sa bag-ong tuig, padayon ang pagpahugot sa seguridad nga gihimo sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo alang sa One Cebu Island Sinulog 2023. Subay niini, gipahigayon kaganihang buntag ang naandan nga send-off sa kapulisan uban ang mga naglangkob sa Task Force Fiesta Senior and Sinulog. Samtang sugod karong adlaw, gipaubos na sa full alert status ang Cebu City. Ani ang report. Alas 7 ganina buntag nagtapok ang mga tao naglangkob sa Task Force Fiesta Senior ug Sinulog 2023 sa Cebu City Sports Center. Gipangunahan kini sa trupa sa kapulisan sa Central Visayas, Cebu City Police Office nga gisuportahan usab sa pwersa sa Dakbayan sa Mandaue, Lapu-Lapu ug sa Cebu Police Provincial Office. Nangulo kanila ang bagong direktor sa Police Regional Office 7, Police Brigadier General Jerry Biares. Miaabag usab ang trupa sa Armed Forces of the Philippines AFP Viscom, Office of the Civil Defense, Department of Health, CCDRRMO, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Philippine Navy ug uban pa nga mga force multipliers. Siyempre ang mga opisyal sa lokal nga gamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga girepresentahan ni Konsehal Philip Zafra. Unang gihalad ang send of mass sa kaparian sa Basilica Minori del Santo Niño nga gipanguluhan ni Father Nelson Zerda ang rektor. Human sa misa gibendisyonan ang tanang trupa nga naglangkob sa peacekeeping force, apil na ang masakinan nga gamiton. Gipasalig sa Pangulo sa PRO7 nga mapatuman ang kahapsay ug kalinaw sa kasaulugan sa Sinulog 2023 Grand Comeback. We are always keeping the public safe, keeping the community safe para masaya ang celebration at very solemn ang celebration natin ng Sinulog Festival. Gipahibaw ni General Biares nga ni-request na sila og signal jamming sa mga dapit nga pahigayunan sa kalihukan sa Sinulog isip pagsiguro nga walay mahitabong problema sa peace and order. Nagpaabot pa hinuon sila og uyunan ba ang pag-jam sa signal sa communication. Giklaro hinuon ni Biares nga wa sila nadawat nga hulga sa Sinulog. The intelligence fusion we have conducted, walang tayong threat. Papasalamat tayo at yung ating mga intelligence operatives are always on the ground, on the guard para dito sa celebration na ito. Giparehag usab sa Pangulo sa Sinulog Exicom, Konsehal Philip Zafra, nga 100% ng andam ang Dakbayan sa dakong selebrasyon. Aduna sa giandam nga plano isip contingency kung adno na may gani mga kausaban. Within the week, kung malangay gamay tungod sa weather, basta prior to Sinulog, we can set up everything. Not just Plan B, Plan C, Plan D. Yeah, we are ready. Sahabig sa kaparian sa Basilica Minori del Santo Niño, nakahanay na usab ang tanan alang sa mga tao nga mosulod ug motambong sa mga relihiyosong kalihukan. Buksan kini pinagi sa Penitential Walk with Jesus ugma sa kadlawon gikan sa Ventus Mernia Circle hangtod na sa Basilica. Human ini isunod dayon ang pagpahigayon sa unang adlaw sa misa novenaryo sa kapistahan sa balaang bata nga si Senior Santo Niño. Gi-update nato karon ang ato ang mga entrances, no, ang tanang kadalanan padulong sa Basilica del Santo Niño open na for entrance and exit, no. Hangyo lang gamay na sa patong pagsulod sa Basilica del Santo Niño, maginahinay lang kita og dili kita magtukmuray para atong maangkon gyapon ang malinawon ug hapsay ug solemnidad na pagsaulog sa Fiesta Senior 2023. Samtang mato ni Police Colonel Ireneo Dalugdog, ang direktor sa kapulisan sa Dakbayan, nga sugod karong adlaw gipaubos na sa full alert status ang Dakbayan sa Sugbo. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.